Diha sa imong gugma, diha sa imong grasya, mahiusa ang katawhan, diha sa imong ngalan. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausap kanina. Mga igsoon, aniya na ta sa ikaunom nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon. Sa atong panagtigom nining adlaw sa Ginoo, anticipated Mass, atong dadon ang atong mga pag-ampo, pasalamat sa Dios sa mga grasya nga nadawat, pinagi sa pangalian ni San Jose, ug padayon nato nga gitunol ang atong mga hangyo, mga pag-ampo, mga damgo, ngadto kaniya pinaagi sa atong patron. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala, aron maandam kita sa pagsaulog sa santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Ang ganinyo mga igsoon nga nakalapas sa kudakong iyamot, sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadunon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaloy ikami, Ginoo kaloy ikami, Kristo kaloy ikami, Kristo kaloy ikami, Ginoo kaloy ikami, Ginoo kaloy ikami. Himaya sa Dios dito sa langit. O kadait sa iyang mga tawo, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, langit nung hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nakawagtang sa sala sa kalibutan. Kaloy ikami, ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan. Dawat ang among pangamuyo, kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo.
uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos Mag-ampo kita. O Diyos, nagpasalig ikaw pagpabilin diha sa mga kasing-kasing nga matarong ug matinuoron. Ihatag ka namo nga tungod sa imong grasya, magpabilin kami nga matarong, sa ingon magpakatakos kaunta pagpuyo dinhi kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Sirach. Kung gusto ikaw, makahimo ikaw pagtuman sa mga kasuguan sa Ginoo. Makahukom ka kung magmatinumanon ka baka niya o dili. Gibutang niya ang kalayo ug ang tubig diha sa imong atubangan. Kabuota ug kuhaa ang bisan unsa nga higustuhan mo. Gipapilian kanimo ang kinabuhi ug ang kamatayon. Maimo kadtong bisan unsa ang imong pilion. Ang kaalam ug gahom sa Ginoo, dako ug nagtan-aw siya sa tanang butang. Nasayod siya sa tanan nga buhaton sa usa ka tawo, ug nagbantay siya kanila nga mahadlokon kaniya. Wala gayud siya magsugo kang bisan kinsa sa pagkadautan, ni nagtugot siya kang bisan kinsa sa pagpakasala. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila kansang paagi, walay ikasaway, nga nagalakat diha sa balaod sa Ginoo. Bulahan sila nga nagatuman sa iyang mga kasuguan, nga nangita niya sa tibuok nilang kasing-kasing. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Nagsugo ka nga tumanon pag-ayo ang imong mga sugo. Hinaot unta nga magligon ako diha sa mga dalan, sa pag-amping sa imong mga kasuguan. Bulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kaloy ang imong sulugoon,
magamping sa imong mga pulong. Ablihi ang akong mga mata, aron magpalandong ako sa mga katingalahan sa imong balaod. Ulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Tudloi ako o Ginoo sa paagi sa imong mga kasuguan, aron ayuhon ko sila pagtuman. Tagai ako kinaadman, aron akong tumanon ang imong mga sugo. Ug ampingan ko sa tibuok kong kasing-kasing. Ulahan sila nga nagatuman sa balaod sa Ginoo. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Niadtong mga hamtong na sa ilang kinabuhing espirituhanon. Gigamit ko ang makinaadmanong mga pulong, apan dili kinaadman nga iya niining kalibutana, ni sa mga nagmando niining kalibutana. Kansang gahom nagkahanaw na. Ang kinaadman nga akong gitudlo mao ang tinagong kinaadman sa Dios nga iyang gililong sa tao. Apan gipili niya alang sa atong himaya, bisan sa wala pahimua ang kalibutan. Ug walay pangulo niining kalibutana nga nasayod sa maong kinaadman. Kay kung nasayran pa nila kini, dili unta nila ilansang sa krus ang Ginoo sa himaya. Hinuon sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog sa tao, ang wala gayud palandunga sa tao nga mahitabo, mao ang giandam sa Dios niadtong nahigugma kaniya. Apan gipadayag kanato sa Dios ang iyang tinago pinaagi sa iyang espiritu. Ang espiritu nagsusi sa tanang mga butang. Bisan pa ni adtong labing tago nga ang katuyuan sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. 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 Alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, busa mag-ingon ako kaninyo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit, kung ang inyong pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pariseyo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto, ayaw pagpatay. Ang makapatay taralon sa hukmanan, apan sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katao dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang manging maghingalan kwanggol sa iyang isig katao
taralon ngadto sa labawng hukmanan. Ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katao, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon, sultihan ko kamo nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa laway nga hunahuna, nakapanapaw na kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Nakadungod usab kamo nga giingnan ang atong katigulangan kaniadto, ayaw pakyasa ang imong panaad, kundili tumana ang imong gipanumpa sa Ginoo nga imong buhaton. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kun ikaw manaad. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios, ni sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan, ni sa Jerusalem, kay kini mao ang siyudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo o dili, kay kun may mukapin pa niini, kana, gikana sa yawa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsuon ko diha ni Kristo, aniya nata sa ikaunom nga Domingo, sulod sa atong panaw sa ordinaryong panahon. Padayon kita nga naminaw sa mga pagtulunan sa atong Ginoo, diin naghatag siya kanato og instruction kung unsaon nato puy-an ang atong Kristohanon nga kinabuhi. Makahinumdumo sa miaging Domingo ang usa ka sumusunod sa atong Ginoo samag asin nga makapalami, nga makapreserve. Ang usa ka tinun-an sa atong Ginoo samag kahayag nga mudanag sa kangitngit. Kini mao ang pipila ka mga images nga gigamit sa atong Ginoo aron atong masabtan unsa diay ang atong pagkasumusunod niya. Sa Ebanghelyo nga atong nadungog karon, padayon nga nagtudlo ang atong Ginoo. This time, pinaagi sa paghatag kanato sa mga balaod. Commandments. Pero atong sabton nga dili lang kini mga sugo, kundili sa atong nadungog sa Ebanghelyo, buot sa atong Ginoo nga palawman ang kahulugan niini nga unang gihatag ngadto kang Moises sa karaang testamento ngadto sa Sinai. Mauman kini ang originally nga gihatag sa Ginoo na pulo kasugo. Gihatag sa iyang mga Israelita, dili lang nga ila kining obserbaran, kundili sa pagpuyo ni ining mga kasuguan, usa kini katimailhan sa kasabutan nga ilang gihimo tali sa Ginoo ug sa Dios. That you will be my chosen people and I will be your God if you live according to these statutes and decrees. Sa ato pa di ay, kung maghisgutag kasuguan gikan sa Dios, it is not simply commandments that we are obliged to do as if it is something that is imposed on us, but more than commandments, this is actually a way of life. Pamaagi sa pagkinabuhi nga kita mailhan nga iya sa Ginoo. Diha sa Ebanghelyo, gibag-o pagsaysay sa atong Ginoo ang validity ni ining mga sugo nga originally was given to Moses. Kay miingon man ang atong Ginoo,
Wala ako mianhi aron pagbaliwala sa mga kasuguan, kundili paghatag ni ini og katumanan. I have come not to abolish, but to fulfill the law and to give it its purest meaning. Sa ato pa di ay valid ang mga kasuguan, pero gipalawman sa atong Ginoo ang mga kahulugan niini. Naghisgot siya og tulo kasugo, ayaw pagpatay. Ato dayong masabtan kini, this refers to the physical harm that we do against the other person. Pero si Jesus, palawman niya ang kahulugan niini, kay siya miingon man, apan sultihan ko kamo, nga kung masuko ka sa imong isig kataw, dadon ka ngadto sa imong maghuhukom, kay imo nang giisip nga gipatay ang imong igsuon. Dear brothers and sisters, kitang tanan nakasinati naman dinhi how it is to be angry. Siguro kitang tanan no, nasuko nagyuta. Nakasinati na ta nga gisapo ta ning buto ang atong fuse. Apil na ang pare. To be angry is an important and a powerful emotion, especially when it is directed to a just cause. Pananglitan, masuko ka tungod sa korupsyon nga nahitabo sa atong katilingban. And rightly so, dapat kita masuko ni ini. That is an anger directed to a just cause. Masuko ta sa inhustisya nga gihimo ngadto sa uban, pagpanamastamas, pagyatak sa katungod sa uban. Masuko ta sa damage that is caused to the environment nga kitang tanan nakasinati na karon sa atong katilingban dinhi mismo sa Sugbo. That is an anger directed to a just cause. Pero ato sang bantayan kining powerful emotion nga masuko when anger is for another reason. O kung dili gani nato ni ma-temper down, it can be dangerous. No? Ato sad kining bantayan when our anger is directed to another reason, and when it is not tempered and mellowed down, pwede nga mahimo kining peligro. Because when anger, when it is not properly channeled, it can lead you to hate or to resentment, sa pagdumot, to bitterness, to revenge, and para sa uban, from revenge, it would lead them to physical harm. Doon na may mga tao who dedicated their life and live all their life in bitterness and anger. Nga moingon siguro sila, dili gyud ko magmalinawon, hangtod dili ko makapanimalos. This is a very miserable life. Magpuyo ka sa imong kinabuhi, sa pagdumot, o sa imo pang mga pulong, dili ka magmalinawon, hantod imo kining makabot. That is why we have to be careful when we speak about anger, kung dili kini siya ma-tempered down. Ang atong Ginoo naghisgot usab bahin sa pagpatay. Kung maghingan ka sa imong isig kaingon nga kwanggol, buang, mahiagom ka sa impyerno. Ang atong Ginoo buot magpasabot, ato sa diayng makita ang atong pagpatay sa isig kaingon in the manner that we speak. Unsa kaha ang mga pulong nga mugawas sa akong mga baba?
Mga pulong ba nga makapahupay, makapadasig, to uplift others or to bring down others? Through gossiping, by speaking ill against another person, mausad ni ang paagi in which you have killed the other person through your words. Mga igsuon, nagpahinumdum kanato ang atong Ginoo niini. Let us be careful with the choice of words that would come out from our mouth. Kay ni anang paagiha, kita usab nagpatay. Si Jesus naghisgot usab sa ikaduhang sugo, ayaw pagpanapaw. Do not commit adultery, especially when you are already committed to marriage, nga naa kay extension sa imong gugma sa laing panimalay. Pero ang atong Ginoo, gipalawman usab niya ang kahulugan niini sa pag-ingon, apan sultihan ko kamo nga si kinsa nga mutan-aw sa usa ka babae o lalaki uban sa laway nga huna-huna nakapanapaw na sa iyang kasing-kasing. Mga igsoon, this is an area that is a very real challenge sa atong panahon karon. No? Especially at a time when access to social media, to the internet, and all kinds of entertainment is at our own disposal. Walay filter, walay makapugong kanimo. Kini usa ka challenge sa atong panahon karon, especially in our time when we live in a hedonistic mentality. What is hedonistic? We always seek out what is pleasurable, what is sensual. Nga we think that this is something normal. Gani, sa atong panahon karon, people have a difficulty in making a distinction between love and lust. No? Maglisod, unsa may kalahian ani, pareha ra man na sila. Nya karong adlaw naghisgot ra batag Valentine's Day, no? February 14, no? And mao kini ang hagit usab sa atong panahon karon. For example, how can you make a distinction? No? In plain words, ang gugma mangutana, unsa may akong mahimo sa akong hinagugma nga malipay siya? What can I do for this person to be happy? The direction is towards the other person. But on the other hand, lust would ask, what can I get and how can I use this person to desire as much pleasure for myself as possible? The direction is towards the self. The motivation is selfish, only to satisfy the ego. Ug kita usab ato kining bantayan. Matud pa, no? Sa pamalandong ni Bishop Abet today, ang tao nga tinuod na higugma, dili magdali nga dadon ka sa higdaanan, kundili ang tao nga nahigugma maisugon nga mudala kanimo ngadto sa iyang mga ginikanan. The man or the person who truly loves you is not the one who rushes to bed with you, but the one who is brave enough to introduce you to his parents, meaning to say, naghuna-huna sa imong kaugmaon. Mga igsuon, in the area of controlling our senses, this is a real challenge for us. Mauna nga gipahinumduman kita sa Ginoo, guard the heart. Bantayi
ang imong kasing-kasing? Unsay mosulod diha sa imong kasing-kasing? What are your forms of entertainment? When you are alone, what are the things that you indulge with? What are the sites that you visit on the internet? And remember, social media functions through algorithm. Kung mauna ang imong mga interest nga imong i-click, that would be the same feed that you would receive over and over again. Dinhi ang atong Ginoo nag-awhag kanato to have an attitude of discernment. Discernment, to discern unsay maayo ug unsay dautan. To discern what is beneficial for me and what harms my spirit. Ug kita usab unta maisugon to say no to the things that would harm me, would pollute my mind, and to say yes to the things that would help me grow better. Mga igsuon, sa atong pagpadayon ni ining Santos nga Misa, ang atong Ginoo, by giving us these commandments, ang nagtudlo kanato ni ining maong kamatuoran. Nga dinhi sa kalibutan, we are constantly presented with a choice. Magawsanon kitang mupili. Kay matud pa sa unang pagbasa, before man, mupili siya whether he choose life or death, whether he choose good or evil. Ug isip, sumusunod sa atong Ginoo, dili lang unta kita mupili sa unsay maayo, kundili ang atong pagtuo would play an important part in our words, in our decisions, in our actions. No? Mausad kini ang hagit alang kanato sa atong mga pagbasa karon. Sama sa giingon sa Salmo Responsorio, Ginoo, give me the gift of discernment that I may observe your law and keep it with all my heart. Amen. Palihog manindog ug atong pag-uhon ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo ako sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Di anak ng Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansan sa krus na matay o kilubong, nikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, isaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkaduanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Nagkatigom kita isip matuuhong katilingban aron pagsaulog sa dili mapakyas nga gugma o kaluoy sa Dios. Sa matag pag-ampo kita moingon, mapuangurong Amahan patalinghugi ang among mga pangamuyo. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, magiya sa mga matuohon, pinaagi sa panig-ingnan sa ilang pagkatinuod nga mga saksi sa kaluoy ni Kristo alang sa tanan. Mag-ampo kita. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga sila kansang mga kasing-kasing, may pilig in hostisya o nang lupig sa uban. Kabigon sa Dios aron pilio na nila ang kinabuhi ug ang gugma. Mag-ampo kita. Mapuangurong Amahan, patalinghugi ang among pangamuyo.
nga mapanalanginan ang kahago sa mga magtutudlo diha sa pagtanyag nila sa ilang mga gasa sa kahibalo, sa panabot ug sa kinaadman ngadto sa ilang mga tinun-an. Magampo kita. Mapo ang urong amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang tanan nga nagmasakiton o nagsagubang sa bisan unsang mga kanisdanan, ligunon sa Dios ug itugot kanila ang kusog, ang paglaom ug ang pag-alim. Magampo kita. Mapo ang urong amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Mapo ang urong amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong mihalina, makaangkon sa pahulayn dayon dito sa langit nung gingharian. Magampo kita. Mapo ang urong amahan, patalinghugi ang among pangamuyo. Dios, dungga ang among mga pag-ampo nga among gidalangan ha kanimo. Tabangi kami sa pag-ila sa imong kahalangdon. Sa ingon mga lagad kami kanimo, uban ang mapasalamatong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagdaygon ang Diyos, amahang langit mo, minggasan namong mga masalay pon, ang panubino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Ang panubino nga abot sa yuta, ginamasa kamot sa tao. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton nuntas sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawatan na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa ngalan, alang usab sa pagkapostlanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, maglimpyo ug magbag-o unta kanamo kining halad ug himua kini nga hinungdan sa ganti nga walay katapusan, alang kanamo nga magtuman sa imong kabubuton. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaosab ka na. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matara. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug mataro nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom, diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot, nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakighigalat kanimo, apan ang tao mismo ang nakighiuli niini, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, o sa kahitasan, daygon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, Hosana
sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngayon. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Ama namo nga anaa sa mga langit, pagkaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinulualuwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod
sa kahangkuran. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaasab ka na. Ipakita ta ang pag-inigsuonay. Cordero sa Diyos, na nagawad kang sa mga sala, sa kalibutan. Kaloy ikami, atagi kami sa kalinaw. Kini mao sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang imo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. In your time, you make all things beautiful. In your time, Lord, my life to you I bring. May its all I have to sing be to you a lovely thing. In your time, in your time, in your time, you make all things beautiful. In your time, Lord, my life to you I bring. May its song I have to sing be to you a lovely thing. In your time.
Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, give me strength. Hear me, Jesus. Hide me in thy wounds that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arrives, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Magampo kita. O Ginoo, human kami mabusog sa kalanon nga tugob sa katamis nga langitnon. Nangamuyo kami nga higugmao namo kanunay, ang kalanon nga sa tinuoray, maoy naghatag kanamog kinabuhi. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Panglingkod sa makadiyo. Mga pahibalo una, mao kini ang mga nadawat sa box piso sa Caritas, February 5 to February 12, 16,140 pesos. Ikaduha, ang Pilgrim Mass dinhi sa atong shrine magpadayon matag Huwebes. Mao kini ang hanay sa Pilgrim Mass. Alas 6 sa gabi, rosaryo ug pagpangumpisal, katekism sa kinabuhi ug mga hiyas ni San Jose. Personal nga mga testimonya o pag-ampo. Alas 7 sa gabi, Santos nga misa. Sa offertory atong ihalad ang atong mga love letters sa Ginoo ilalom sa tema, Damgo ko uban sa damgo ni San Jose. Human niini tapuson pinaagi sa hamubo nga prosesyon sulod sa church ground. Kita nga pagtambong niini matag Huwebes. Ikatulo karong February 18 mauna ang Miyerkules sa Badles. Giawhag kita nga ihatod diri sa simbahan ang mga lokay nga gibinditahan sa miaging tuig hangtod karong Martes, February 17. Aron sunugon ug ang abo maoy gamiton sa Miyerkules sa Badles. Ug niining adlaw giawhag ang mga Katoliko sa pag-abstinensya ug paglikay pagkaon ug karne. Gikan edad 14 hangtod 59 years old ug pagpuasa gikan sa edad 18 hangtod 59 years old. Ikaupat, sugod karong Biyernes, February 20, pagahimuon na usab ang istasyon sa krus human sa misa sa alas 5:30 sa hapon. Ikalima, sugod karong Domingo, March 1, Domingo, ang oras sa opisina sa parokya mag-abli na sa alas 7:30 sa buntag hangtod sa alas 6 sa hapon, no non-break. Ikaunom, kung kinsa nato adunay gihambi nga problema, naghuot ang dughan o gustong dunay makaistorya aron magpahupay sa ilang gibati, kaguol o kasakit, duol lang kamo sa atong opisina kay nay taga-listening ministry nga anda maminaw ninyo. Doula lamang ang atong listening ministry, office sa atong parokya, open ta Monday to Friday, 9 a.m. to 5 p.m., Saturday and Sunday by appointment, or tawag sa cell number 09997-417-6539. Ikapito, ang Paris Youth Coordinating Council dinhi sa atong shrine nagpahigayon og recruitment alang sa mga batan-on, lalaki ug babay, edad 13 years old, 39 years old, anyos, single, ug sakop sa atong parokya. Adunay series of activities isip kabahin sa maong recruitment alang sa dugang kasayuran may tungod niini.
Palihog pangutana o duula lang ang PYCC officers o members. Katapusan, mao kini ang mga nadawat nga donations para sa atong simbahan para sa buwan sa January. Anonymous, 1,500 pesos. Paul Villarico, 2,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Alice Laput, 1,000 pesos. CFC, 1,000 pesos. Monticelio Family, 500 pesos. Ernesto Uwano, 5,000 pesos. MCT Cargo Center, 50,000 pesos. Anonymous, 2,000 pesos. Anonymous, 900 pesos. Crystal Uy, 500 pesos. CWL, 3,000 pesos. Cecilia Uy, 300 pesos. Fe, 2,000 pesos. Adora Ivasan, 5,000 pesos. Mother Butler, 300 pesos. Anonymous, 500 pesos. Requesta Family, 1,500 pesos. Nathaniel Baglas, 1,000 pesos. De Los Santos Family, 1,000 pesos. Evelyn Rivas, 15,000 pesos. Anonymous, 1,000 pesos. Rosie Ruan Yotal, 5,000 pesos. Grace Ponce, 4,500 pesos. Total, 293,900 pesos. Kung gusto ka mo masayod sa mga kalihukan sa atong parokya, o sa unsang paagiha ikaw makatabang, bisitaha ang atong parish office. Daghang salamat. So kining mga donations nga atong gi-announce ni ining sunod-sunod nga Domingo sukad sa change of administration pag August, mao katong atong gi-announce ang mga donations every month from August until January. Nya nagtotal na kini siya og 293,000. Ato kining gamiton sa atong project nga pagahimuon nga sa pagkakaron nagsige pa og planning ang atong mga architects gikan sa Manila. Next month, March, maoy unang installment nga ipakita sa atong mga team of architects ang mga preliminary drawings nga atong i-execute nganhi sa atong parokya sa sulod sa simbahan and even outside the church grounds. Kay ato mang i-develop ang kinatibuk-an, including the candle area, the restroom, yanay mga umaabot, ang museum, ang gift shop, ang pilgrims area. So daghan mong i-look forward unya. Nya kaning donations ato ni siyang gitapok karon to prepare us for the expenses that would come later on. Ang first nato nga expenses, nakahatag na tag down payment sa atong architect from Manila, 500,000 nga atong gi-sign last December. Nya ang preliminary drawings will be presented next month. Abangan ang susunod na kabanata. No? Unya nakabantay sad mo, ikaduha na nato nga Pilgrim's Mass nga gisaulog because this is kinahanglanon sa inyong status sa parokya as a national shrine nga naay votive mass in honor of your titular patron. So, malipay ta kung makatambong mo every Thursday, alas 6, na ay mga testimonials sa mga graces and favors received, catechism on Saint Joseph, na asay mubo nga procession. Ay mo kabalaka, daghan pag atong giandam dinhi, labi na nga bag-ulang kong nabalik gikan sa national gathering sa mga shrines and pilgrimages last week, daghan tag mga buluhaton. Nao niya tay duaw patron sa kapilya, pero doon na say duaw San Jose sa inyong mga panimalay. So watch out. Ato ning himuon tanan kay atong puy-an ang atong pagka-national shrine. Uban ninyo nga kamugi unang makapahimulos sa mga grasya ni San Jose. Palihog manindog alang sa katapusang panalangin.
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manangasab ka. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Bless the Lord, O my soul. Bless the Lord, O my soul. Let all that is within me bless His holy